karon atong tunan ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan. Ang kinabuhi nga may kalabutan sa Dios. Sa ika-108 nga anibersaryo sa sagradong pagkatao ni Kristo ang Sanghong. Pinaagi ni ining higayuna. Nakapamalandong ako pag-usab sa kahulugan sa pagkatao ni Amahan. Kung si Kristo ang Sanghong wala pa moanhin ni ining kalibutan na, mahimo unta kitang moatubang sa kamatayon lamang. Isip mga dakong makasasala gikan sa langit. Apan, mianhi siya, miula sa iyang dugo sa krus alang sa iyang mga anak. Ug nagsangyaw sa bagong kasabutan, nga nag-abli sa dalan sa kaluwasan alang sa katawhan. Apan, ang daotang kaaway, ang yawa, hingpit nga giyatak-yatakan ang kamatuoran sa Dios sa mga panahon sa kangitngit. Walay makapahiuli sa kamatuoran nga giyatak-yatakan. Sa iyang pag-abot lang nato mailhan, ang husto gikan sa sayop. Mga igsoon, kung wala pa moanhi ang langit ng Amahan, ang atong kaugmaon, maunta ang makalilisa nga silot sa impyerno. Apan, sa iyang pag-anhi, gigiyahan niya kita sa husto aron dili kita makasinati sa kasakit sa impyerno. Ug pinaagi sa mga pagtulunan sa kamatuoran sa bagong kasabutan, giablihan niya ang mahimayaong dalan paingon sa langit. Dili ba? Kung wala pa moanhi si Amahan dinhi sa kalibutan, unsa kaha ang atong relasyon sa Dios? Wala untay lain kundili ang relasyon tali sa tigsilot nga nagpatuman sa sentensya ug sa makasasala nga nakadawat niini. Usa nga dili nato kalikayan. Apan, mianhi siya ug nagsangyaw sa kapasayloan sa mga sala pinaagi sa kamatuoran sa bagong kasabutan nga nag-abli sa dalan aron kita makabalik sa walay katapusang gingharian sa langit. Kini pa lang tinuod na nga kahibulungan. Apan, mas katingalahan pa, kayang atong langit nung inahan, nga nawala ka nato, mianhin ni ining kalibutan na. Bisan pa ni Ana, ang iyang mga anak, walay mga mata nga makaila kaniya ni kasing-kasing nga makaamgo kaniya. Alang sa mga anak nga kaniya tu walay alamag o wala makaila kang Diyos inahan, pinaagi sa bisan unsang pagtulunan, ang langit ng Amahan mianhin ni ining kalibutan na, o personal nga nagtudlo o nagpahibalo ka nato sa mga propesiya sa Biblia. Dili ba si Amahang Kristo ang Sanghong, ang nagpakita sa dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi, nga nawala sa Eden? Dili lang kana. Dili ba si Kristo ang Sanghong, ang nagpadayag sa tanang misteryo sa Biblia, nga wala mahibalui sa katawhan hangtod karon? Gisugo sa Dios ang katawhan, nga magpabunyag sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Apan ang tanang simbahan sa kalibutan, nagbunyag gamit ang mga titulong Amahan, Anak, o Espiritu Santo, imbes ang mga ngalan. Pinaagi sa iyang pag-ani sa kalibutan. Wala ba giablihan ni Amahan ang pultahan sa himaya aron kita makadawat sa hingpit nga bunyag sa ngalan ni Jehova sa panahon sa Amahan, sa ngalan ni Jesus sa panahon sa Anak, o sa bagong ngalan ni Jesus, Kristo ang Sanghong sa panahon sa Espiritu Santo? Kung atong pamalandungan kining mga butanga, atong masabtan nga kung wala pa moanhi si Amahan, ang kaluwasan imposible unta alang kanato, ug ang langit dili makabot. Sumala sa nahisulat sa Matthew chapter 7. Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon unya sila ni Jesus, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Dili unta nato malikayan nga maapil kanila. Wala unta kita mahibalo sa kabubuton sa Dios o sa mga balaod sa bagong kasabutan, o mahibalo kung asa ang Siyon, o kung asa kita moikyas panahon sa mga katalagman sa ulahing mga adlaw. Ang kalibutan ana gihapon sa maong kahimtang. Mao nga si Amahang ang Sanghong, mianhin ni ining kalibutan na,
naglakaw sa dalan sa Ebanghelyo sulod sa 37 ka tuig, ug nagtudlo sa iyang mga anak sa pagpangadto sa kalibutan ug sa pagmantala sa iyang mga pagtulunan. Nakadungog na kita sa balita sa kaluwasan ug nakadawat sa higayon sa kaluwasan. Apan ang katawhan, wala pa nakadungog niini. Tungod kay gihatagan kita ni Amahan ug Inahan ug higayon nga giyahan sila sa paghinulsol pinaagi sa atong mga ngabil. Ang ngayon natong isangyaw kining ebanghelyo sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. Kinahanglan natong ipahibalo sa tanang katawhan nga ang langit ng Amahan mianhi sa kalibutan ug ang langit ng Inahan usab mianhi sa kalibutan. Kinahanglan usab natong matinud-anong ihatod sa tanang katawhan ang dalan sa kamatuoran sa bagong kasabutan nga gipahibalo ni Amahan sa iyang mga anak sa dihang mianhi siya. Tungod kay ang langit ng Amahan naglakaw sa dalan sa ebanghelyo sulod sa 37 ka tuig, nagbilin siya daghang pagtulunan sa iyang mga anak. Mianhi ang langit ng Amahan sa kalibutan ug nag-abli sa kamatuoran sa kahoy sa kinabuhi ug iya usab gituman ang misteryo sa kahoyng igera. Pinaagi sa pag-anhi ni Amahan, unsay nahitabo sa Sion sa bagong kasabutan, nga kaniadto nagunob, dili ba kini natukod pag-usab? Ang tanang katawhan angay mahibalo ni ining maayong balita. Aron sila usab, makadawat kang langit ng Amahan, Kristo ang sanghong, ug kang langit ng Inahan, ang bagong Jerusalem. Ug ang pultahan sa himaya alang sa tanan nga makaduol sa espiritu ug sa pangasawunon, maablihan. Niining bagong tuig, ang ebanghelyo angay isangyaw sa tanang nasod, tanang rehiyon, tanang syudad, ug tanang baryo nga wala pa makadungog sa kamatuoran. Bisan asa sa kalibutan, kung moingon kita Kristo ang sanghong, mahimong mutubag sila, nakadungog na ko niini. Ug kung moingon kita, kinahanglan mutuo ka kang Inahan, aron maluwas, mahimong mutubag sila, nakadungog na ko niini. Sa 2026, angay kitang magkugi aron matuman ang ato mga pangandoy, imbis nga maghuna-huna lang niini. Dili ba mianhi si Amahan sa kalibutan aron luwason ang katawhan? Unya, ang mga anak sa Sion angay usab nga mutabang sa iyang buhat sa kaluwasan. Tungod kay kita ang iyang mga anak, gipasaylo niya kita. Gipahiuli ang atong awtoridad. O gihimo kitang harian ng mga pari sa gingharian sa langit. Dili ba si Amahang Kristo ang sanghong mianhi sa kalibutan tungod niini? Karon usa ka malipayong adlaw. Dili lamang alang sa tanang kapamilya nato sa Sion, apan usab sa tanang katawhan sa kalibutan. Malipayon gayud kini ug bulahan nga panghitabo. Apan si Amahan naghalad sa iyang kaugalingon ug nag-antos dinhi sa kalibutan. Sa tibuok 37 ka tuig sa iyang kinabuhi sa ebanghelyo, mataglakang niya. Gikan sa hago kaayong pagtrabaho, hangtod sa pagluwas sa iyang mga anak, tanan pag-antos. Apan, iyang gisubay ang dalan sa pag-antos aron makamatngon ang katawhan nga walay nahibalan. Kita, isip iyang mga anak, angay mosunod ni ini nga dalan ug makugihong mosangyaw. Angay natong himuon ang Sion nga dapit, di na mga igsoon nagatiman sa usag-usa ug naglakaw nga magkauban. Sama sa pag-amuman ni Amahan ug Inahan o paghigugma kanato nga ilang mga anak. Nasayod ko nga may pamilya kamo. Unsay buoti pasabot niini? Atong hisgutan ang pananaw sa usa ka amahan, isip ulo sa pamilya. Sa imong hunahuna, gusto ba sa usa ka amahan nga mag-away ang iyang mga anak kada adlaw? Pananglit ang usa ka igsuon, ubutang-butang sa iyang igsuon, ug sila mag-away, ug mopili ug dapigan kada adlaw.
Aduna ba'y amahan, nga ganahan ni ana? Kung ikaw amahan nga daghag anak nga ingon ni ana ang pamatasan, sakit kaayo ka na alang kanimo. 굉장히 아버지로서 고통스러울 것입니다. Kung masabtan nato kini, 그런다면 paningkamutan natong tugkaro ng kasing-kasing ni amahan. 우리가 되어야 되겠습니다. Sa pisikal, natawo kita sa lain-laing pamilya, 다른 지역과 서로 다른 rehiyon, 방언과 dialekto, 모습을 가지고 이 ug 땅에 panagway. Apan, 긍정적으로 바라보는 sa espirituhanong panglantaw, 모두가 dili ba kitang tanan managsuon? 아닙니까? Gibati ba ninyo nga kita 느껴집니까? managsuon? 자매로 느껴집니까? Kung gibati nato nga kita managsuon, 절대 서로 dili gay kita angay mag-away o magkasumpaki. Dili kita angay magbutang-butang. 수도 안 되겠습니다. Wala ba kita hatagi sa Dios sa sugo, magigugmaay kita sa John chapter 13? Kini ang kanunay gitudlo ni amahan o ginahan sa ilang mga anak. 해오신 내용들입니다. Gipatinaw ni Jesus ang kalawom o kakusog ni ini, nga nag-ingon, 그 강도나 사랑의 그 ingon nga ako na higugma kaninyo, 내가 paghigugmaay usab kamo. 같이 일하고 있습니다. Giunsa kita paghigugma sa Dios? 사랑했습니까? Dili ba nasulat sa Biblia nga gihigugma niya kita pag-ayo? Gihatag pagani niya ang iyang kinabuhi? Kinahanglan higugmaon nato ang atong mga igsuon sa ingon ni ana. 너희도 마음을 쓰라고 했습니다. Dili kini sayon, di ba? Apan, kita mga makasasala nga nagbudhi sa Dios o gipapahawa dinhi sa yuta. Kita gitakdang mamatay. 우리 존재들이었는데 Apan, aron maluwas kita, 이 땅까지 miani ang Dios ni ining kalibutan na. Giula ang iyang dugo dito sa krus 돌아가시고 o gitukod ang bagong kasabutan. 진리를 또 완성시켜 주시고 Apan, 사단 마귀들에게 tungod sa pagbabag ni Satanas, ang bagong kasabutan nahanaw sulod sa mga 1,600 katuig. 없어져 버렸습니다. Ang tanang dalan pabalik sa langit gibabagan. 켜버렸습니다. Mao nga miani pag-usab ang Dios ni ining kalibutan na aron sa pag-abli sa dalan. Matag hunahuna na ako sa gugma ug sakripisyo ni amahan ug ginahan. 생각을 해볼 때 Akong mahunahunaan, kung gusto pa ba ko mobalik sa kalibutan, diin ang akong kilid giduslak sa bangkaw. Ug ako gibutang-butangan, 환영하지도 ug gibabagan, 그런 세계에 ug walay midawat. 하고 싶겠는가 하는 생각을 해볼 때 Kinilisod huna-hunaon, 꿈을 꿀 수가 없습니다. pananglit na ka sa laing nasod, 여행을 갔는데 어떤 여행 간 그 나라에서 diin gigapos ka, gilansang sa krus, gibugal-bugalan, ug ang imong kilid giduslak sa bangkaw. 그렇게 해서 Namatay ka pagani sa ingon niya paagi. 거기에 그 나라 Kung adunay lugar diin ang mga tao nag-insulto ug nagsakit kanimo atol sa imong pagpuyo sa maong nasod, 여러분들은 그 나라에 gusto ba nimo nga mobisita pag-usab ni anang nasura? Apan, 아버지께서는 miani pag-usab si amahan dinhi sa kalibutan. 이게 된다면 Kay kung pasagdan niya ang iyang mga anak nga maginusara, silang tanan mamatay. Bisan tuod gikan sa iyang pananaw, kining kalibutan na dili usa ka lugar nga gusto niyang adtuan. 자녀들 Mipakita siya sa ikaduhang higayon aron luwason ang iyang mga anak. 나타나셨습니다. Kung atong basahon ng Hebrews chapter 9 verse 27 ug 28, nga nag-ingon nga mopakita siya sa ikaduhang higayon. Angay natong hunahunaon ko ng ikaduhang pag-anhi ba tungod kay gusto niya lang nga moanhi? O alang ba kini sa usa ka butang nga mas labaw pa? 두 번째 오셨을까? Kung atong hunahunaon kini, atong masabtan nga ang gugma ni amahan dili gayud walay bili. Unya, kinahanglan natong pangutanon ang atong kaugalingon alang sa atong mga igsuon ug alang sa daghan pang mga miyembro nga mosulod sa kamatuoran o kinahanglan nga motangtang sa tanang mga sala. Mahimo ba usab na ako ang gibuhat ni amahan alang sa iyang mga anak? Makabuhat ba ako uban sa maong pailob? Kitang tanan, atong sundugon ang atong amahan sa atong gugma alang sa atong mga igsuon. Ang tanang mga igsuon sa Siyon kinahanglan mosunod sa mga tunob ni amahan.
Kita hilaw pa o dili pa hamtong. 덜 여물었는데 Kung bahin sa mga prutas, kung ang mga prutas hinog na, mahimo na kining anihon. 그 순간이 오는데 말이야. Unsaon nato pagtinguha sa langit, 이런 입장에 kung wala pa kita mahingpit. 어찌 영원한 천국을 염원할 수 있겠습니까? Pinaagi sa kalihukan karong adlaw nga nagsaulog sa sagradong pagkatao ni Amahan. 다시 한번 모든 시온의 자녀들이 Ang mga anak sa Sion, dili angay maghunahuna sa atong mga igsuon, isip mga tao lamang nga lahi og posisyon kanato. 생각할 것이 아니고 Tungod kay nasabtan nato nga sila ang atong mga miyembro sa langit ng pamilya. 였구나 하는 사실을 서로 또 이해하고 Ang atong tinuod nga mga igsuon, 마음으로 또 어머니의 마음으로 kinahanglan at timanon sila uban sa kasing-kasing ni Amahan ug Inahan. 보살필 줄 아는 우리가 되어야 되겠습니다. Karong adlaw, 저도 gusto ninyo pahimutan ang kasing-kasing ni Amahan, di ba? 마음 기쁘시게 Mausab ako. Sugod karon, 앞으로 우리가 ipaambit nato ang maayong balita sa kinabuhi sa daghang tao nga nagpuyo sa kalibutan. 소식을 다 전합시다. Sama sa gipakita ni Amahan kanato ang dalan sa kahoy sa kinabuhi, ipaambit nato kini sa tanan. 알려주시고 전하시고 Tudluan nato ang tanan nga langit ng Inahan bagong Jerusalem, miabot dinhi sa kalibutan. 또 다 알려주시고 Isulti usab nato kanila ang kamatuoran sa bagong kasabutan 주는 새 nga nagpahiuli sa relasyon sa Dios ug kanato 다 알려서 aron mahuman ang buluhaton sa ebanghelyo samtang naghulat sa pag-anhi ni Amahan. 간절히 또 기다릴 수 있는 Nanginaot ko nga kini moabot dayon. 간절히 또 바라봅니다. 만약에 Kung aduna kay pagdumot sa imong mga igsuon 자매들을 미워하는 마음이 있거나 o aduna kay dili komportable nga relasyon, 그런 어떤 관계에 있는 식구들이 있다면 palihog buhi ikini 아버지 마음으로 그걸 uban sa kasing-kasing ni Amahan. Si Amahan ug Inahan na higugma kanato hangtod sa kamatayon ug miingon, 사랑한 것 같이 너희도 paghigugmaay kamo. 서로 Ingon niya ako na higugma kaninyo. 하는 Paghigugmaay usab kamo. Tungod kay gitagaan ug bili ni Amahan ug Inahan kining mahigugmaong relasyon. 더 중요시 여기고 계시니까 Kita angay nga mas magkahiusa, 하면서 magkauyon, 배려할 줄 알고 ug mahuna-hunaon, 서로 위할 줄 아는 magparaya ug magatiman sa usag-usa. 되겠습니다. 이 아버지께서 Unsa ang labing halandumon nga bahin sa mga pagtulunan ni Amahan 가장 mahitungod sa dalan sa gugma? 어떤 그 부분이 있다라고 한다면 이 사랑이 Sa laktod nga pagkasulti, 좀 ang gugma dili gayud mahingpit. 나를 Kung ang atong gipangita lang mao ang makahatag og kalipay 있는 사람은 sa atong kaugalingon. 사랑이라는 것에 그 완성한 도에 이를 수가 없습니다. 나도 Busa kinahanglan kita mangutana, 기쁠까? malipayon ako. Apan malipayon ba usab ang uban? Kung atong atimanon ang mga tawo sa atong palibot 나보다 남을 더 낮게 ug 여기지 isipon ang uban nga mas maayo kaysa atong kaugalingon, walay dili pagsinabtanay tali sa mga igsuon ug walay pagduaduha o kawalay katagbawan sa usag-usa. 많이 없어지고 Makahimo kita sa pagkumpleto sa panaghiusa ug gugma. 상식에 갈 수 있지 않겠습니까? 아버지 Gibiyaan ni Amahan ang himaya sa langit 하시고 ug niadto niining kalibutana diha sa unod. 땅까지 육체의 장막 쓰시고 오셨습니다. Usa kini kadalan nga dili niya gusto. 그러나 Apan dili ba niabot siya sa ikaduhang higayon 우리 자녀들 생각 tungod kay naghuna-una siya sa iya mga anak nga mamatay kon pasagdan nga maginusara? 우리가 Kung nasabtan lang nato kini nga pagtulunan kung ato alang ablihan ang Biblia, 이해하고 성경 apan muliho kita sama sa mga tao sa kalibutan kung ato kining isira. 같은 입장이 된다면 Unya, 이 ang pagtulunan walay kahulugan. 성경이 닫혀 있을 Bisan og sirado 있을 때는 o abli ang Biblia, 순간이라도 항상 dili ba angay magpuyo kanato ang mga pagtulunan ni Amahan ug Inahan 우리 속에 sa tanang 수 panahon? 있는 그런 우리 하늘 가족들이 되어야 되지 않겠습니까? Karong adlaw, 아버지 atong gisaulog ang ika-108 nga anibersaryo sa sagradong pagkatawo ni Amahan. 아버지 이 땅에 오심이 Karon usa ka bulahan nga adlaw, 천천만만의 천사들이 diin ang himaya moabot sa libuan ka mga anghel sa langit 천하 만민들 가운데
ug ang kalinaw moabot taliwala sa tanang mga tao dinhi sa kalibutan. Langit ng Amahan, nagpasalamat kami pag-usab sa imong pag-anhi ni ining kalibutana. Kining adlaw, usa ka bililhon kaayong adlaw nga nagtukod sa atong relasyon uban ni Kristo ansanghong isip Dios ug sa iyang mga anak, amahan ug anak nga lalaki, amahan ug anak nga babayi, inahan ug anak nga lalaki, ug inahan ug anak nga babayi. Sulod sa iyang 37 ka tuig nga kinabuhi sa Ebanghelyo, niabot siya sa Korea atol sa labing kalisod ug kasakit nga panahon niini. Nagantos siya sa gubat sa Korea ug sa pagpanglupig ubos sa pag-okupar sa mga Hapon. Nabuhi siya atol sa unang gubat sa kalibutan ug ikaduhang gubat sa kalibutan. Palihog hinumdumi nga si Amahan mianhi niining kalibutana ubos sa labing dili maayo nga kahimtang. Gihangyo ko ang tanan natong mga miyembro sa langit ng pamilya nga ipahinungod ang ilang kaugalingon sa pagtuman sa Ebanghelyo nga gusto ni Amahan. Sumala sa propesiya ni Daniel, siya moabot ug mapahiuli sa tanan nga nawala sa iyang mga anak. Lakip na ang gingharian, dili ba? Kining tanan nga mga butang nahimo tungod kay siya niabot. Dili nato kini mahimo nga kitara. Dili nato mahimo kini nga mga butanga gamit ang atong kaugalingong kusog. Niabot si Amahan dinhi sa kalibutan. Gipahiuli ang bagong kasabutan o gipadayag kanato ang langit ng inahan. Tungod niini, ang kamatuoran ni Amahan ug inahan gisangyaw sa tibuok kalibutan. Apan, nagkinahanglang gihapon kita og dugang mga magbubuhat sa bagong kasabutan. Nanginaot ko nga karong tuiga, ang himaya ni Amahan ug inahan isangyaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Tungod ni ini nga hinungdan, nga ang langit ng Amahan niabot ni ining kalibutana. Kining adlaw, mao ang adlaw alang sa tanang katawhan sa paglipay o paghatag og himaya sa Dios. Usa kini ka importante kaayo nga adlaw, diin ang mga mortal nga makasasala, makadawat sa kapasayloan sa mga sala, aron sila mahimong matarong. Ang adlaw nga nagsugod ang ingon ka mahimayaong buhat ug usa ka mahimayaong kaugmaon, mao karon sa dihang niabot si Amahan dinhi sa kalibutan. Kung atong hunaw-naon kini, kinahanglan kita magpasalamat kang Amahan ug inahan sa libuan ka beses. Laing butang nga natuman pinaagi sa pag-abot ni Amahan, mao ang pagtugot niya karong adlaw, nga maamguhan nato nga kita usa ka langit ng pamilya. Kung wala pa moabot si Amahan, mailhan baka ninyo si inahan? Nakasiguro ba gayud kita nga managsuon kita? Usa-usab kini ka makahuluganon nga adlaw, ding gipahibalo ni Amahan nga kita langit ng pamilya. Ang mga miyembro sa langit ng pamilya, kinahanglan nga lahi gikan sa kalibutan. Kung kita mga anak sa langit nga makatagamtam sa kinabuhing dayon ug langit ng panalangin, kinahanglan kitang mahisama kang Amahan ug inahan. Aron ang gugma ni Amahan ug inahan, muawas sa Sion. Gihangyo ko kamo sa tanang paningkamot. Aron ang Sion mahimong dapit diin ang kalipay o pag-awit, dili mohunong. Niining adlaw sa pag-anhi ni Amahan sa kalibutan, atong gihimaya o gipasalamatan siya sa iyang kinabuhi, alang sa atong kaluwasan. Ang tanang mga anak sa Sion, musunod sa mga tunob ni Amahan uban niining determinasyon. Naglaom nga si Amahan, mupuno ka nato kung kita nagkulang, mutulid ka nato kung kita masayop, ug mugiya ka nato ngadto sa langit, aron kita makaabot didto. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.